sa kantidad nga 300 pesos. Ngahalin sa pagpamasada ni Federico Alpanta, residente sa Alabel, Sarangani Province. 2 ka kilong bugas lang ang ma-afford ni ini sa usa ka adlaw. Gumikan sa aduna pa kini ubang bayro nun nga gikinahanglang gahinan. Mao nga mapasalamaton kini human nga nagpahibalong ngadto sa publiko ang lokal nga panggamhanan sa maong munisipalidad nga adunay mga produktong lokal sama sa gulay, prutas, bugas ug uban pa nga ipangbaligya og mang adlaw Disyembre 1 ning tuiga sa gymnasium sa mas baratong kantidad. Makatabang kay sa mo ma'am kay gagmay kumikita ma'am. Ang bugas sumay mapalitra sa kantidad nga 30 pesos ang matag kilo, samtang ang mga gulay katunga sa presyo nga mapalit sa merkado. Ang maong kalihukan alayon sa programang kadiwa ng Pangulo nga giorganisa sa Dolly 12 ingon man maong munisipyo aron nga makatabang sa katawhan. Gawa sa makatabang sa mga konsumante, makatabang usab kini sa mga farmers nga mas mahalin pa ang lokal nga mga produkto. Mao nga lauman na lang sa mga residente nga pinaagi sa maong programa. Dagan pa ang matabangan. Lipay po niya ma'am. Brato po. Mahal kayo ng bugas sa public market. Karon mas maayo na siya. In the heart of changing lives, kini si Russell Jean Mantile. Sa Brigada News Gensan, Brigada News.